Dito nagbasar ako ang kapika sa ilong mga bayot ug himpalit siya og isda. Ambot unsay ngalan ning isda murag tilapia man siguro ni. Basta kay isda ni siya sa tubig. Mo nang isda mga bayot oh. Pero salmon man siguro ni. Wala gi slice mga bayot sa ato sa nang slice mga bayot. Atong timplahan daan then atong ibutang sa refrigerator aron dili ni siya madubok. So pakiton ta mo mga bayot ug unsa ni mga dahon-dahon nga gipamalit sa ako ang kapika sa ilong. Mo ni ang gipalit mga bayot. Bugos-bugos basta sa basar gani ka mo palit mga bayot inani gyud ang purma sa mga vegetable. Fresh pa kay mga bayot kay nangkat man gyud gikan sa bukid. Duha ka kupot nga nani mga bayot. Dayon kaning kalan una bawog unsa ning kalan una ang baho murag kalabo. Dayon kanila ni siya isagol sa isda mga bayot kaning kalan una. Lami po ni siya og magdungag kag itlog kani mo imong ipalaman sa itlog together with the bread. Together with the bread in English biya siya. Dayon samit ang ngalan ani nila diri mga bayot. Then kaning kalan una murag kuan masiguro ni. Bawo mura man siya tambis ug purma. Pero sa ilalom sa yuta ni siya gi kuan mga bayot gitanom. Dayon naa siya naapoy kuan diri mga bayot oh. Gagmay nga wa pa kapanguros nga kukumber. Dayon kani atsal mga bayot. Tulo ra ka buok atsal. Kaning tulo ka atsal mo ni ako isagol unya sa isda. Aw. Bites na kayo. Dayon ay kamatis mga bayot. Dayon na apoy usa ka buok limon. So mo ni ang gipamalit. Kaning mga kalanuna mga bayot karon na ning adlaw na mo kanon o hikayon. Kay mo ni among isud-an unya. Mo ni partner sa ila ang makalipong bread sa kadagko. Naga yummy? Yummy, yummy. Mommy, I help you. I help you? Okay, oh. Come here, oh. Hot? Hot? Humanog ka ni Karina, iyang gikuha ng ako ang trapo mga bayot. Kay siya ko naman narapuan ang lamisa. Kay dadula, magod po na siya dra og tubig. Kapinting-pinting na siya pormero mga bayot. Anya karon tubig na po diyang gipangayo, kay mo na po diyang dulaan. Ang ipron din ako mga bayot, mo nang akong gibutang sa iya ang kadughanan. Kay aron dili na po ko mag-ilis, kay murag taod-taod ilis ning bataa. Inani si Karina og dili tumanan ana iyang gusto. Murag kabayong laki ba, mamirong. Nog di gyud nimo nahatagan mga bayot, kanang gatungtong sa lamisa, iya nang ilambos. Mo nang no choice tang inahan para walay daghang hila katagan na lagun say gusto. Hunahuna po nako di bitaw ni kanunay si Karina bata. Muda ko gyud ni siya hantud siya makasabot og unsa akong gistorya niya. Mao nang sa mga inahan karon pasensya pagatason. Kay og walay pasensya mga bayot wa gyud tigo kang inahan. Mag-aalas 2 na diri sa hapon mga bayot mo nang panahon na nga magluto na po kuaning isda nga pinalit sa kong buhana ganina. Kani isda mga bayot fresh pa gyud kayo kay mamatid pang ikog og imong hiwaon. Salmon man siguro ning isda og wa ko nasayop. Usahay og mopalit akong bana og isda. Purple na tanan or hinlo na ba humanag hiwa humanag hinimbis karon mga panahon na mga bayot gihimbisan ra ni og gihugasan wala hiwaa mo nang gitagahan jud kog trabaho karong panahon na ako din ang gipanggunting ng mga gaway-gaway dira mga bayot aron hinlo inig gluto ba kay dili man po na mangaon ning ako ang makagupa aning mga pako o mga ikog aning isda ang kanuna na nila mga bayot kana ra yung unod malisod pug tunlo nilang bukog no unya di pa nas laganahan mo kaon og ulo sa isda ang ulo aning isda nakatagana na gina ni Celestina tulo di ka buok ning isda nga gipalit sa ko ang kapika sa ilong pero kanirang duha moy ako ang lutoon kay dili ra man pod kanimo yung resepiha moy ako ang ipasud-an nila karon magluto pug lain pero ang ako mga kagupa mga bayot basta mga seafoods na gani di gyud na sila mo balibad gawas akong ugangan pero kaning duha ka tamboryog din he wa gyud pili ni sila basta mga sa dagat ng kalanon ba kay wa mo sila dagat dire god mo nang ganahan po sila bukaon bisag wa mo nang utana mga bayot kani mga kalanona dire mga seafoods kay wala man may dagat dire o walay mga mananagat dire mahal jud kay na siya diring dapita gibubuan na din ako ni diring mga seasoning mga bayot kay mo ni makadalaglasa inig ununa na nato ni unya daghanon lang nato na drag taktak aron mo sohop yun sa mga kaunuran dire ra ko nakahibalo mga bayot ka pwede di ay butangan og black pepper og turmeric powder og mag-unon gipugan ra pud na ako lang dira og katunga sa limonsito kay kaniadto man gud dito sa amuwag mag-unon kog isda
suka ra gyud na og patis og idibol then butangan og gamay nga asin okay na kay na mong inununan. Dire mga bayot daghan kay pang taplak-taplak. Mao na makapangutanan na lang kasi imong kagalingon og inununan baka ni o humba baka ni. So naa gyud ang lami sa pagkumot-kumot mga bayot. Charot. Ayaw mo pag dirty minded dira og huna-huna. Kay dili man pod na mapatas ang sisuni nga ato ang gibubo din na sa tong isda og di nato na kumot-kumoton. Sumilabay ang 20 minutos mga bayot. Ako na dining gisalang din hiya nga ako ang igama nga resipe. Gipangbutangan na gud po na ako na dragtandad at sal og tomato mga bayot. Perting bukal-bukal mga bayot kay gaduga or ga tubig ang tomato nga ako ang gihampol ana sa ibabaw. Lami kay magunon og isda mga bayot basta butangan nimog tomato. Ang uban ding isda mga bayot akong gilanda. Kay og naay sinabawang isda na apoy dry fish ba lisyo. Aron makapili gud sila kung say ganahan nilang kanon aning isda. Pero gamay ra kay akong gilunod dira sa landahan mga bayot. Kay mora man po na sobra atong ako ang giunon. Di mora po atong ipasok dira sa ilalom. So tayo man lang nato na dira mga bayot kay aron magpanawag nato ni og maluto na ni diri sa ilalom. 30 minutos ra ko ang butang aning timer mga bayot kay igo-igo po ni siya maluto. Milabay ang 20 ka tuig mo na ni mga bayot. Luto na ni dinhi ako ang nilanda nga isda. Basta sa oven gani ka magluto mga bayot, mura po ni siya og pinirito. Gitapdan ni nako ni rig pipila ka potato diri mga bayot kay ako po ni ipakaon ni Karina. Kay ganahan kay si Karina mo ka og potato mga bayot basta butang ag butter then imong i-mash ba. Then imong bubuan og gamay nga gatas, then butangan imong igyok mga bayot then imuan ang dugbok-dugmokon o lobko na okay na kain ang pamahaw ni Karina. Naluto na ang isda mga bayot pero ang asin sa kada kilid wa gihapon natunaw. Kay nadaghanan manggod po na ako nigbuo og asin. Wala din ako ni butang ig oil mga bayot kanarang isda na mo oy nagtumutomo o gawas anang oil anang iya ang kaunuran. Alas 10 na diri sa gabi mga bayot nagkanta-kanta ni na akong binhi dinhi. Unya gadala-dala anang iya ang MMS or NIPS ni sa atua mga bayot. Gingan ako hatagi ko ako ra gihatagan ang iyang papa wa niya hatagi. Kayog ni Karina pa basta magdula siya moingon gud na siya nakog mommy you're my best friend. No choice man gid pud siya mga bayot kay wa may laing bata dinhi nga iyang ikadula diri sulod sa balay. Unya tibok adlaw pud mi ani niya maglayog-layog basta kay wala koy lakwon mga bayot aw kami ra ging duha ani maglayog-layog. Kay kanayang mga kagupang uban mga bayot kada adlaw na busy. Muli ra na diri sa among panibalay bukaon then mulakaw na pod. Sa kadaghan nga dulaan ni Karina mga bayot pero ang hangyan mo iyang paboritong kubilon. Bawo paning bataa nga kanimang mga gamit sa panimalay mo iyang ganahang dulaan. Ug makakita po na siya plan sa mga bayot himuon yag tarak-tarak. Iyang ipaligid-ligid ug mingon siya na akog mami look at. Aw kana laging plansa gatagulkol ang iyang paguyod. Himpalit tag date sa kuang bana dito sa city ganina. Kaning dates sa mga bayot gikan na siya Iran. $2 ang price ani kung sa city ka mo palit. Pero sa basar gani kani mo palit $1 ra. Pero dili made in Iran. Lahi nga country nga gipapunta diri para ilang ibaligya. Napoy dry ani nga dates mga bayot pero kading dates sa moy ako ang ganahan. Himpalit og bugas ako ang kagupa gahapon mga bayot pag simhot nako pag dungag nako mura gud siya og bahay. Mao nang akong gipangitaan og pamaagi para makaon. Ako ra na siyang gigisa sa butter mga bayot then ako ang gipangbutangan dira og mga dates mga bayot. Karon mawala-wala ang kaabhong kay daghan man gud pud nga ako ang nadungag sayang kaayo bag ilabay. Mahal ra ba kaayo kilo dinhi ang bugas. Unya usa pa pod kakanon kay kog luto. Diri akong obi mga bayot. Ang doktor nako nga nagpaanak ni Karina. Kay kabalo man siyang mauli ay na may Pilipinas. Galuto kong pizza. Dara kang Karina ni wala kan rot ingon siya og very delicious kana. Hinbukad ang ilong ni Celestina kay very delicious ka po daw ako ang gipon. Kada kaon gyud nila diri mga bayot or kada anhi gyud na niya lagi na siya magkaon nga niluto nako. Mao nang nanganad baganhi. Bitaw buutan ka ng doktora mga bayot. Toro kay laki man kung babae doktora man kung lalaki doktoro. Buutan ka na siya mga bayot. Lahi anak tulo ka buok taga Ukraine ang asawa. Nantawan ninyo ako ang binhi. Oy naga. Did you eat your pizza? Did you eat your pizza? Eat it all. Tawag on ba na niya? Oh, tawa. Tati, eat? Look at your hair in the mirror. Look at your face in the mirror. Too much dirty dye. Look at. Naingon jud kag iring sung kabanak. Show me your face, no? Langga. Oh my God. You look like a monkey. Are you a monkey? Unsa? Unsa gibuhat sa akong anak mga bayot og giyabo ang cook. Og nagkuha og trapo kay ay clean ko no. Ang iya ang kuan, iya ang cook notes mo gitrapo. Gihimong trapo.
Asa ka mangita ng anak ka, simhutan pag humot-humot ba? It's clean? Are you done? Finish? Look at here. Nak. Kung makanan yung nakita ng mga silofin mga bayot, mga dulaan na karina akong gipang kamak din na. Kayo ibutang nga dira tanan mga bayot murag wa nay kalakwan. Puros na dulaan nimong matumban. Lantawa ninyo nangabroy na pogref. Oh. Hoy! Wait! Anong nang-open naman po katra, day? What you like? Nagkuhag ko lang. Unsa, what you like, day? Do you want to drink cola? That's not good. That's not for baby. Put cola. But where you put that one? Put cola. Slowly. Mommy, put cola. Jay, I don't want to drink. Mommy, drink cola. Mommy. Mommy, finish drink. Nak, look at here. Oh my God. So, babay na mga bayot. Dire na ako tapuso na ko ang sitsiburit si karong adlaw. Salamat yung paglantaw. And don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow mga bayot. Kaya ako sa ning kayo ning nawong sa kong binhi.